Balik na mga kapuso sa GMA Regional TV Live. Let's talk about sports. Karong higayon na mga kapuso atong kumustahon ang mga atleta. Kumusta ka ni sila karong panahon nga naka-quarantine pa man gihapon ta unsa epekto niini sa ilang nga training. Karong buntaga atong makauban ang Garbo sa Sugbo, ang marathon queen dinhi sa Sugbo, Olympian, gold medalist sa SEA Games ug lain nga mga kompetisyon atong higala, Mary Joy Tabal. Good morning, Mary Joy. Good morning, Sir Nico. Good morning sa tanang viewers. Kumusta nakakarong panahon na nga naka-quarantine pa man gyud gihapon ta? Kumusta na si Mary Joy Tabal? Karon madasigon gihapon ko, Sir Nico. Though as an athlete nga who made plans ahead for this 2020 nga nangausab ta ng plano. Actually niagi sad kog anxiety and na-worried pud ko, napuol kay so far this was the longest off nga wala gid ko kadagan, sukat-sukat sa ako ang running career. And katuo ko nga putod lang ni siya 2 weeks na ECQ but nagtugay pati ay. Pero sa mga nanglabay adlaw, para raman sad sa kayuhan sa tanan, safety and health ang priority. So ako lang gipaning kamutan nga adlaw-adlaw makasingot gihapon ko diri sa amo ang balay, and then lately lang pud ko naka-acquire og treadmill which is malipayon ako, but 2 months jud ko, Sir Nico, nga wala gid kadagan kay limited jud ako ang space diri for running. So we noticed nga lately murag halos everyday naka mag Facebook live sa imo pong mga home workout nga ginabuhat. Oo, kaya ang ako alang is to share positivity and kada maka-share pud ko sa uban nga nag-follow sa ako ang unta. We can still be active, we can still kada mabuhat gyapon nato ato ang mga goal. So kinahanglan lang nato usbon, and then ang importante nga healthy ta ba. So usa man god as an athlete man god dako kaayo og tabang sa ato nga galihok ta sa panimalay. Usa pug ka, you mentioned kaganiha nga nagka-anxiety ka tungod ani atong ECQ before. Usa sab ka sa mi-advocate, Mary Joy, sa mental health, labi na sab self-care, labi na alang ninyo sab nga mga athletes. Oo, kanang importante kaayo karon sa mga athlete na i-take care na mo among kaugalingon kay dali kaayo mi ma-depress, kay labi na ning emotional stress karon kay wala mi na use nga mas stagnant mi ba. Na-realize na ko nga unsay dapat nako ma-help sa akong self nga ma-fight mi nako kay ang mental and physical health and emotional stress mag-uban gina sila tanan. So gi-change na ko akong goal, and then ang ako na lang is attainable na goals na ko within entire ECQ. So nag-come up ko a good habit every day kay ang motivation man gud namo mga athlete mag-fluctuate kay depende man na sa mong feelings. So sahay murag boring man or kapoy maura ni ako ang unsa pa may akong sunod buhaton, so gausab-usab among motivation, mas maayo nga magbuhat na labi og habit nga masunod na mo everyday and madisiplina pud mi. Kaya ang akong gi-goal karon is ma-maintain ako ang physical fitness, ma-maintain ako akong body weight, and then agid ko'y activities everyday. Admittedly murag miagi kag daghang challenges karong panahon na labi na sa imong pagka-athlete. Pero unsa po yung mga blessings nga murag karon naka-appreciate ka kanang mga taken for granted blessings nga karon naka-appreciate ka karong panahon nga naka-stay at home rasab ka? Mas na-appreciate nako nga kay since 2015 ingon aron na mga bulan gyud from March, April, May. Permi ko wala diri sa panimalay out of the country ko either for training or competition. So karon mas taas na kog oras nga nakapuyo ko og balay, and then isa sad is naka-spend time ko with my family, and usa more time with my dog. And then isa sad is nakat-on sad ko kanang bake kay wala man tay laing buhat sa balay. Let's talk about your preparation. Supposedly karong tuig 2020 usa mo unta ni sa imong gipangandaman ang Tokyo Olympics nga as we all know na postpone, na move to next year. So yung mga preparations o sa plano nimo?
nung nga na-postpone ko ang Olympics, it gave a brighter light for me bang, hay, salamat na postpone. So mas natagaan ko og kakayag nga, pwede pa ko mo trabaho sa akong goal kay next year pa man ni. So napakoy igong panahon na maka-prepare ko ani kay tanang mga canceled races na ako this year. Ma-divert naman ni siya for next year. So looking forward to 2021 ko. And then good thing po, I am glad na we will be able to have the Olympics when it is surrounded with excitement and kanang celebration ba rather than stress and anxiety kay priority man gyud ang health sa tanang tao sa kalibutan. So murag karon dili na to priority ang excellence sa sport kundi ang health food sa tibuok nasod. Unsa mga learnings nga imong nakatunan karong panahon na you mentioned naman kaganiha daghan-daghan nakaog na nakatunan I was following your Facebook manggod niya ingon ka nga this taught you to be humble and then bisan sa mga challenges dapat move on lang gyud gihapon ug padayon lang gyud gihapon nga maning kamot. Oo, kay usa sa learning nako nga this pandemic has opened our eyes to how quickly opportunities can be taken away ba na kita man god we are used to plan ahead and we look forward to unsay ugma pero karon dahil mas importante to live one day at a time. Finally, Mary Joy, message nimo sa mga tao, sa imong mga fans. Akong mensahe sa tanan is padayon lang gyud ta sa pagtuman sa mga mando sa ato ang sa mas taas nato kas mas nakaibaw man sila unsay ang buhaton and then patient lang gyud ta kaya ni nato tanan mga Pilipino and then keep on praying and then dasig lang kaya ni nato. Daghan kayong salamat sa talag sa unya higayunan karong buntaga ang garbo sa Sugbo sa naton sa marathon Mary Joy Tabal. Salamat, may buntag. Thank you. God bless you, Mary Joy.